Good morning, guys, and welcome to my vlog. So today will be a long, busy day. So there are a lot of things to get done. So first, I'll have to show you Axel. He's eating his meal, but he's obsessed with his cup. He just want to play with it. So since gabi guys, I'm busy. Nagtahi ko sa costume ni Carly kay tonight actually naa sila Roman festival, especially sa ilahang grade. So they need to wear Roman toga. So, di na ko kapalit online kaya di siya maabot in time. So, si Mother nangitag paraan unsaon. So, I'll show you what I made. So, here it is, guys. Gibilaran ako. That's it. And I'll show you when she wears it. That was it. And I'm gonna be there at school at 4:30 to help her teacher set up everything and to help Carly to get ready. And look at that baby. Say hi! So guys, while checking on Axel kung unsa iyang gibuhat, nalingaw man siya og dula. So daghan kaayog na abot sa kong huna-huna. So one thing for sure, magluto ko today. And guess what? Unsa kong lutoon? Humba. Minatamis na humba, guys. Look at that baby. He loves to watch his show. Tan-awa ra go, bisig pa niya nakita, katawan na siya, kay kabalo na siya sa sounds kung unsa nga show. Then pass out ka jud mga 5 minutes ra mata dayon. Then gibutang na napud nako siya diri sa bouncer. He loves this bouncer. And now, it's time na magluto na ta, guys. Of course, ayaw na lang imay na kong ilok ha. Magsugod ta sa sibuyas. Lamas, guys. Sayon na kaayo sibuyas, ahos. Then, nakakita man ko og kanang bell pepper sa ako ang fridge. So, giapil na lang sab nako. Sayang po kay madaot ra. So, guys, actually, wala kayo ko gigutom karon pero gusto lang ko magluto og humba kay para ma-stock na ko sa ako ang fridge. Kay madugayan ang humba before kaunon lami baya, di ba? So, yung ani ko magluto, guys, i-prepare yun ako daan ang mga lamas, ang mga sangkap, no? Sa isa ka place. Sa mga lamas, sa cutting board, tapos abrihan ako daan ng mga dilata, mga black beans, tapos hunts, pork and beans. Dito siya hunts. Sorry, guys. Tapos, it's time to hugas-hugas our karni. Ay. Actually, guys, nakoy ka ng karni nga gipalit sa Chinatown. Actually, paan na siya sa karning baboy. Unya, barato raman $2. So, muna lang akong gipalit kaysa sa pork belly. Kaya naman gyapon siya taba-taba. Unya, namalit pagid ko og kanang taba lang yun sa Wincod. Barato ra po kaayo. Unya, by the way guys, ang black beans, ako dyan na siyang hugasan, no? Kaya murag lapot kaayo niya. Paraat baya na siya. Tapos, mixan ako tanan, ingani ko magluto og humba. So, don't judge me, ingani akong version. Ako ra siyang gipangsagol tanan sa kaldero. Gibutangan ko nuhay nako og banana ketchup pero gamay ra god. Tapos asukar, asin, then paminta, then giukay-ukay, then gibutangan ako gamay og murag half cup of water lang good. Tapos daghan ra gay ng half cup actually. Dapat ako ra day tong gipa sagdan nga magtubig siya. Dugay na noon ako gipahubsan. Tapos ingana lang siya. Ako siyang gipabukalan, high heat first. Tapos pag nabukal na kuan ako sa low heat. Balhin. Unya actually dugay jud ni siya guys maluto. Giluto na ko siya mga 3.5 hours para humok yun ang taba og ang karni nga unod. Unya, as in guys, lamig yun kaayo siya. Tapos, ki-check sa na ko akong anak, kung naunsa na, okay na siya. Nauna ni siya guys after 1 hour. Pwede nang lamia.
So very hinay lang jud ato ang kalayo ani guys. Wala tay kalayo pero stove ang gamit. So mao na ni siya mga 3 hours kapin, then ready na. Then ako na siyang gi-serve. Okay, ready na nako siya kauno og tilawan. Tapos dili mo wala tong suka guys, of course. Suka nya butang asin gamay, perting lamia. Then let's try it. Para sa imuha ako ang first bite. There you go. Of course, with rice. Lami yun siya, guys. Then, gi-check na ko si Axel kung unsa na gitagaan lang ako siya snacks, guys. Kay 3 p.m. pa. And then, nag-ilis na ko. Ug mao ni akong outfit for today. Ready na ko para mato sa school ni Carly. Axel's babysitter for today. So, guys, I'm here at Carly's school. So, I brought everything that I think we would need later. So, let's go in. So, maunang school ni Carly, guys. Medyo tugna ko kaayo siya diri sa gawas, guys. So, magdali-dali ko og baklay. Then, apa man day mga bata sa sulod. So, gipagawasan ako sila bago ko ni sulod, of course. And, let's go. Sa gym lang nila ikuan, guys. Buhaton ilahang Roman festival. And, ako pa ang ikaduha nga naabot dito nga parents. So, that way is Carly's classroom. So, wala pa si Carly karon kay na siya siyang drama club. So, and atik-atik ko diri guys nga nagsamin sa akong phone pero nag-record ko. Char. Naghanag-atik oy. So, mauna ni ang gipang andam guys, mga pagkaon. So, it is Roman festival, guys. So, expected na gyud nga na ay grapes, pita bread, then crackers, hummus. So, amora siyang gibutang sa mga plato, guys. About 70 plus ni siya, guys. Appeal ang parents if gusto mo kaon ng parents. And then, after na ko giserve, so gitabagan ako si Carly nga mag-ilis. And then, yes, dalaga na gid akong baby girl ay. So, gipalip balm na ko siya kay medyo dry iyahang lips. And then, she's ready. Anak ko nga mag-take sa video niya. Anak ko, back off. Saba kay mi sa dressing room. And then, there you go. Ready na siya. Let's see. So, mauni siya, guys. Mauni yung teacher. And then, actually, I'm not sure if Carly will eat the pita bread and other stuff. I think only the grapes. Pero, I'm surprised she eats everything. Yep, and she's so happy that I made her costume, guys. As in, dili madrawing yung kalipay. Murag proud kaayo siya. And of course, it is school activity. Kung gusto, makaya na ako nga, mahaatan siya og costume. Buhatan yun na ako, Jai. That's my baby girl, forever my baby. Then, nasa lang mga padula. And actually, ilang mga padula is related sa ilahang topic or sa ilahang lessons na Roman. And napoy mga parents nga nagunit og papel na sila mga questionnaires. So ang mga bata mo adto dito pangutana kung kabalo ba ang mga bata na remember ba nila ang lessons. Ingana guys, tas kaning dula aperte niyang ganahan ana ay sige na lang siya katawa. See, mauna yung favorite kapila gud niya gibalik-balik nga mag-ingana og dula. Pero I'm happy for her. And then we get home. What do I look like? And that's it for today. Thank you for watching, guys. It's been a busy, long day.